Tuig sa pagtuo. Year of Faith. Oktubre 11, tuig 2012, ngadto sa Nobyembre 24, tuig 2013. Binasi sa sulat apostoliko ni Santo Papa Benedicto XVI, Purta Fide, o pultahan sa pagtuo, uban sa catechesis sa credo o mga sakramento. Ang mensahe ni Archbishop Romulo G. Valles Didi. Mga igsuon diha ni Kristo. Sa landumong higayon, atong duyugan ang mahal nga Santo Papa Benedicto XVI sa iyang panawagan sa pagsaulog sa tuig sa pagtuo gikan sa Oktubre 11, tuig 2012 hangtod sa Nobyembre 24, tuig 2013. Subay siyang sulat apostoliko Purta Fide kon pultahan sa pagtuo. Ang Oktubre 11, tuig 2012, mao ang ika-50 katuig nga kasumaran kung golden anniversary sa pag-abli sa Konseho Vaticano niadtong Oktubre 11, 1962 ni Santo Papa Juan XXIII ug atul usab sa ika-20 kakasumaran sa pagpatuman sa katesismo sa Katolikong Simbahan kon CCC niadtong Oktubre 11, 1992 ni Santo Papa Juan Pablo II. Duyo gayud niining tuig sa pagtuo, bag-uhon og palambuon nato ang mga kamatuoran sa atong Kristohanong pagtuo nga gibilin kanato sa atong Ginoong Hesukristo diha sa mapadayunong pagsangyaw, evangelization og pagpanudlo, catechesis sa simbahan nga giniyahan sa Espiritu Santo sa atong kapanahunan karon. Busa mapasalamaton kita nining basahon tuig sa pagtuo subay sa sulat apostoliko ni Santo Papa Benedicto XVI, Purta Fide, kon pultahan sa pagtuo, uban sa mga catechesis sa atong credo og mga sakramento sa pagtuo gikan sa katesismo sa Katolikong Simbahan kon CCC, Compendium sa Katesismo sa Katolikong Simbahan kon CCCC, og sa Katesismo sa Pilipinong Katoliko kon CFC. Hinaot nga makatabang kini sa tibok tuig nga pagsaulog sa tuig sa pagtuo. Ang Diyos manalangin kaninyo kanunay. Romulo G. Valles Didi, Archbishop of Davao. Ang pagpahinungod nining basahon sa tuig sa pagtuo. Human masugyot kining maong pagpangandam sa pagsaulog sa tuig sa pagtuo didto sa Daditama meeting natong Septembre 4 ug 5, tuig 2012 didto sa San Victor Island, Baganga, Davao Oriental, Diocese of Mati, ubos sa makoting paghasa sa atong Arsobispo in charge sa Metropolitan See of Davao nga si Arsobispo Romulo Valles Didi na hipatik kining maong tamdanan. Hinaot nga makatabang kini sa atong makahuluganong pagsaulog sa tuig sa pagtuo gikan sa Oktubre 11, tuig 2012 hangtod sa Nobyembre 24, tuig 2013, subay siyang sulat apostoliko Purta Fide kon pultahan sa pagtuo. Manghinaot kami nga duyog sa tanang mga Katolikong Kristohanon dinhi sa Mindanao, libi na dinhi sa atong subregion sa Daditama kon Davao, Digos, Tagum, Mati nga mga dioceses og archdiocese, kining maong tamdanan makatabang alang sa mabungahong kasulugan sa tuig sa pagtuo. Kaninyo matlinahuron, Youth and Mass Media, MSPC Youth, CMN Mindanao.